Minani ti ka kalab. Pinduta di ay no. Oo. Tuwa ka matiguang di ko nimo bahon. Unsa kay nakaon nimo? Minangga gid ka. Dili uguson sa tika. Oo, nimo Gaano ni? kana sa subusan gid nimo. Ayaw na ka mahawak kay sakit. Iman ni ganahan ako nga ko. Awa ba ang usang ko. Buta sa buta. Ay, na pud nagugos ka na pinanasa ba? Bay. Agi lang ni. Bita oy. Inana jud. Luyas lamok di kaagi. Ati mo hangin gani o, di kaagi gani o. Dire ra kang taon. Kami makaaging kabaw diri. Gusto ko lap. Wa ka nalipong. Nawa ko naman lawas ug akong bukton. May manag-ing man kana tan-awa ko nas manilin. Bahal mo sa diha, kamo sa diha. Pagditi sa maki ato. Laba, ana. Gaan naman ko lab oy. Gaan gud taon yabag duha ka kasako kin taong bugas day. Unsa man ta 150 imo tulo gani. 150 imong dugo. Iman ina. Kinalab ko gusto ko. No. Unsa naman tanang una ni malaboy. Kalimte na intana. Ay pag suya-suya ato nila kay may man to sa Manila perti mo tong gamaya mapalid ra mo to guhipon ikaw. Sige mo. Og mo banda ni mo hangin mo balik. Sige mo kasuya gud si Albert. Oh. Masuya sa ikaw wa mo gani kung nasuya sa di na sa bisam pag magkanang magtuad-tuad na sila sa kong tubangan di ko masuya na lang kalaki. Kugusa lagi ko oy, nimbarog na gani ko. Oh no. Hoy. Ngano kitang kuguson ti ka? Tandayan na gani ko nimo magabi ano sa kapaa mo ra kung nagtangas og pito ka buntod, kuguson na nun ti ka. May pa siguro ako'y kuguson nimo mas maayo pa kay partir kong gana kasi ug baylo pa lang yung taglawas. Makugos ti ka pero nga nang buktonan ako nga lawasan ako. Oy, bising mo adto tas manghihilot ilang isa to panganan na silingan. Ay, daghanag langas ni mo daw ina. Daw ina. Asam ta? Sana. Ikay akong guguson mangulit asto ah. Limple di mo torhana ka. Kana. Ata ni mo ay. Dari lang. Ayaw di ma. Gubam. Kana noon. Hello, Bert. Nabali naman lagi na. Say, ikaw naman lagi ang baan na ang kanya bahon. Ako na libo ba? Bye! Hello? Sweet kasi na love. Hello, sweet. Ito kasi lang. Pares na to. Ya ako may sige gugus mo. Ba? Halain sa gayo. Kinsa pa man di ay. Ikaw, dyan. Gugus ako ni. Ang sure, day. Di kugos magito si Cesar. Kadako ni mo. Tanaw ko na kung bukton ko no. Dako gigo kay. Dako makakagugman ako. Imong gugman ako kung dako. Di kusgan juga. Hoy, gugmara tong gisgutan. Ayaw di ma. Di lagi ko kay bugat ka ayo ka. Baka na ko. Asa man di. Dili ko mo kugos nimo mo ba na hinuon mabungtag ko. Ya na unsa sila magani naggiba maging imsay. No. Dili lagi ko. Suway lang suway. Suway. Suway, sige. Sige, suway. Ay. Sige. Da. Kundi ka kadaog ato na ning undangon la boy. Say untangon. Ingon ka suway, gipasuway na gid ka pretend gid pagkasakit. Allah. Tingid pa ka. Ay. Kagamit na ako ang gamit. Mura kanang ang imong laba dili jud imong dako ba. Kay kung dako pagkaglab nako makadaog ka nako. Sudi ka. Oh. Kasi gusto nimo. Ang gusto nimo. mangita ko ka ng kusgan nga babae baga madaog jud ko ba. Dari to. Di ko mano lang to. Ay joke ra. Pag tuyo ri ay di ko madyo ka. Halaw kaliha. Love.